Nasikop sa drug bypass operation sa kapulisan sa Mako Municipal Police Station ang usa ka construction worker nga under provision human napalitan ug usa ka sachet nga naisulod sa gituang shabu sa Purok 6, poblasyon Mako. Sa Katiil, Davao Oriental, nadakpan atol sa drug bypass operation ang 39 anyos nga residente sa Purok Ipil-Ipil. Giila sa Katiil PNP ang suspect nga si Roy Briones Cañarejo, nakuhaan ug napalitan og gituang shabu ang suspect. Sumala ni PRO 11 Director Police Brigadier General Alden Delvo, mas pahugtan pa nila ang kampanya kontra illegal nga droga kay ilang punteriya nga mahurot o di kaha makunhuran og dako ang operasyon sa mga sindikato sa illegal drugs sa Davao Region. My campaign sa pagkakaroon, I told the policemen to be on the streets. Okay? As a patrolman before, sabi ko sa kanila the basic work of a patrolman first class, and the lieutenant to captains is to be in the streets. They should not be in the office. Kanina, there was a statement from the governor that drugs is prevalent now. So we have to curb that. I have instructed my provincial director to check on that. If there is really a rise in drug use in this province. Gipasabot ni Delvo nga wala mihuyang ang kampanya batok illegal nga droga kay sama sa milabayng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte but gihapon ni President Ferdinand Marcos Jr. nga magpadayon ang war on drugs. Gidasig sab niini ang mga pulis nga ipadayon ang tahas sa pagsikop sa mga sindikato sa illegal nga droga. Yes, there will be movement of personnel. That's normal, no? And meron na nagwa 1 year or 2 years in their position. So, I don't think nag-soften ang policy ng national government. There is still the instructions to curb drugs. I will check on my personnel. Baka sila ang nag-soften, and I'm instructing them to really, yung drug war na nangyari yun sa previous administration, I think in the new administration, yun pa rin naman ang gusto ng presidente, to curb drugs. Okay? Baka lang hindi nila naisapuso yung trabaho ng isang pulis na paghuhuli at to put drug offenders into jail. Mi pasalig si Delvo nga gukdon yun nila ug padayong pakgangon ang mga drug offenders ug kinahanglan nga makaamgo sila sa nabuhat nga salaod. Eugene Hinutan, Newsline, Philippines, Davao Region. Stay safe.